Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iangkong mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among nakamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iangkong mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among nakamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iangkong mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among nakamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iangkong mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among nakamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iangkong mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among nakamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iangkong mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among nakamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iangkong mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among nakamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iangkong mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among nakamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iangkong mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among nakamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iangkong mo kami nga mga kasala, karon sa oras sa among nakamatay. Amen. Himaya sa Mahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dala ang mga alab sa purgatorio, ngadto sa langit, kinahanglan kadtong mga nanananglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen.
unang misteryo sa kahayag, ang pagpaila ni Jesus sa kasal sa Cana, isip nga unang milagro. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro dito sa Cana sa Galilea. Dito, ipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinuhan. O Maria, inahan sa matag pamilya, igampo mo kami. Tipigi ang tanang pamilya diha sa gugma ug panag-uyon. Hinaot nga ang among mga panimalay mapuy-an nga may pagtaho ug pagsalig nga balik-balik. Ang amahan namo ana sa malangit, pangayod ang himaya, maabutan namo ang imong gingharian, matuman ang imong abot, dinhi sa iba nga ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo